gikan sa basahon sa mga buwan sa mga apostles. Si Pedro mingon, karon na ilang una ang Diyos, walay pinalabi. Ang mahadungkon kaniya kung naguhan sa mataro, iyang dawaton bisan kadagiri pa siya. Nasayod ko sa mensahe na ipadala sa Diyos ngadto sa katawhan sa Israel. Mao kini ang mensahe sa maayong balita sa pagigdain pinagi ng Kristo na mao ang Ginoo sa tanan. Kung isugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan o sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Diyos pag-ukom sa pagkabuhi sa mga patay. Nag-isot mahituod kaniya ang tanang mga propeta na nag-ingon ang tanang na nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinagi sa iyang nalan. Ang pulong sa Ginoo. Ibayaw ko ang ako kala. Ani mo, Ginoo, ibayaw ko ang ako kala. Hinumdumi, O Ginoo, ang iyong kaluoy upang makanayon na ipakita mo, sukat pa kani ato. Pasayuwa ang akong mga sala, sa matalon ba ako? Tungkol sa mamuhay paglubang, usay ng kaayo, hinumdumi ako, O Ginoo. O Ginoo, ibayaw ko ang ako kala. Upaya ko sa kabulanan, ug luwas ako sa tanan mo kalisanan. Dagdag akong kagun upang atos, upasayuan ka na mga